Kinsa ba? Nasa request oh. Dolens, buwangan na pud mo sa kalahuan. Waiting Dolens. Ha ha ha. Oh, di. Sama, nakashare na ka, nakapalo na ka. Sa pabiguduyan. Bubod. So what's up mga kabuhay sa for today's video no? Kay padung nami didto sa inyong gi-request diha sa may buwangan sa may kalahuan. So pasalamat mi sa nisend og 100 Gcash no nga pang cook unta. So wala lang na mo gipalit og cook. Amo na lang gipalit og sudan kay para mabay-ubay sad kay ubay-ubay sad barabay mga on. So atang-atangin ninyo ka video, manan ninyo ay magaling mo sa pag-share ug pag-follow ha. So salamat kayo. I love you tanan mga kaboy. Ay. What's up? This is Minglanilla Taban. So shout out dahil sa kanang nag-request nino. So, sa pabiguduyan, bubuda. Wala na. So agto na ta dito. Atang-atangin nga video. Kisa man to mo sin og location, atang-atangin yung mga design kayaan mo nang agtuon. So what's up? So paibalo din ninyo no. So dawat japon may sponsor. Balag tag 20-20 basta ang minimum 500. Kuwang pa ni sila streaming ang kuluyo no. Shout out ninyo dia. Why? Grabe inita guys, di matabang. Hot kayo, sama na ko, hot kayo. Ay. So what's up? So shout out mi sa ano mga flasher na mo. Shout out mi sa mga mga followers mo lahat diri. Flowers. So kinsa to mga bashers sa mura panghawas mo, comment mo diri. Ha? What's up do? Nananami diri oh. Darang kuno bungan. Wala sa pagabot niyo. Mga to mi. Ato kay pagarina mo kay daghan kayo ni parking kay Zaro trikax. Tatangin nga video kay nanami sa buwangan. Wa? Tanaw. Ayo. Bisik ra kanin yung request dul. Sabra. Sabra gudian. Tangin yung video. Mana ni? Wow. Oh, tanaw. Oh. Happy tami. Plaster meron sa pabigayan. Plaster na. Bubod mga guys. Ano, basta pa din mga taga mo kuan dire kanang bihag. Oh. Tangin yung video. Oh, buwangan. Buwangan. Oh. Sa pabigayan. Ano na ta plaster dire oh? Oh. Dire. Kata dito ya, bukan? Nagtuta dito. Ato lang dito ha kay kuan man yan ang base manggawa sa mga motor. Oh. Dito lang pakilid lang eh. Abo ya oh ya. Pero kailangan sa buwangan. Ata ni video. Sa pabigayan. Bisik ra kan mi request dul. Ata ni video. Tino mana ni video. So what's up mga kaboy? So sa mga pabigayan, plaster na. Plaster na labi. So unta pa gito gaya to, plaster na unsa. Tapos bungan ra di ay. Isus. Basic ana. Bungan ra di ay. Isus ka basic palingi dito. Kamera. Samday na dia bungan na. Bungan na. Tawa. Hello guys, welcome to my vlog. Asin ka lang ang sponsor ko ako ya. Why bihag diha? Oh, plaster na. Oh, sa pabigayan. Tara. Oh, tara. Araw ng mga unggoy ba. Jungkok bunguton ah. Sa gito gaya to, plaster na unsa oh, dara. Ihuwad na. Kuan gloves para boxing. Boxing to. Ngay pababaw ang kanon. Ipababaw ang kanon. Kailangan sudan, ipababaw ang kanon. Kuya kami, sulan guys. Pinili to nga fish. Fish ka. By the way, salamat din sa nag-send og Gcash 100 no sa CCM. So wala na rin na magipalit og coke, amo rin gipalit og sudan. Shout out para nami kang bubod. Why? Awa, tanawa. Atong gipalit og sudan, yang sama ato ikokron. Wagay tay juice diri. Ito gahani. Kalamay. Lami kay sauce niya, lami sa kay katimpla. Mas lami ko. Ha? Mas lami ko. Ha? Unggoy ko. Ha? Oy, Jomar Bunguton. Shout out ko Jomar Bunguton. Hey, shout out dong. Mara di Oh. kiri niyo dai. Ayog. Shout out dong. Hey, shout out. Unsay nakaganahan shout out ya? Wala ni. Mara di kiri niyo dai. Basic. Basic. Oh, buwangan na, buwangan. Para walang tuntukan. Nagpakilid lang mi kay base manggawas ng mga motor ug auto ba, pakilid lang mi. Oo, tagay dia, daghang kay ka-parking. Oh, na may kuan ron derby. Lamia sa susoy. Kasi kayo ni. Siya ubututin daw, halin ko no. Ampo. No, saya ba. Ge, kamot. Ba. Ya. Sa? Nagbira, ge. Lord, salamat sa grasya. Unta gabay mi sa mong journey o tagay mi saktong panglawas ug among pamilya. Amen. First bite.
First bite. Dong, ano dong? Second bite. Third bite. Sobrang halangin ba? Fourth bite. Fifth bite. Sixth bite. Seven bite. Dong. Eighth bite. And the last bite. Tong, kau dong. Special bite. Special bite. Child. Kaya plastic mo kaon na, kaya plastic ba? Kaon. Kaon din. Kaon. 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 Usba. Kaon. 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 Usba. Kaon. Baso ni Alde. Pasya na ko, mga gwapo kayo. Ano, wala may tinug-tingog guy. Wah, nahurot na. Ay, gan. Pwede mo kayo, gusto may glakaw. Top yami, abo na. Agong. Talin, may nabayay o ha? Tan agyud, tanan. Unsa? Nagkakan ko na mo habi, oh. Unsa? Talin, may nabayay o. Kanon tanan. Gaya, ikaw ko no. Ito yung patayan. Sagot ah. Pataya, matira. Kaon daw. Ge. Special bite. Special bite. Special child. Special bite. Special bite. Special bite. Special bite. Special bite. Apa agak huwag ka to din? Kahangkot. Yo, what's up? This is Imantoy, wala giugong. Kung ano yung mali, yun ang tama sa akin. Pili, sili sa... Dili ba? Dili, dili, may ungguya ba? Dapa! Nga na ako ka-idol si Kwan, Boy Ogum. Wah, shoutout yun na. Manaman may kaon! Manala! Dapat may ba? Isa naman. Oh, sa na po po sunod na location kamo na po na tuan. Wah, suraw! Wiw!